Magsugod ka sa tawag contestant number 1. Come forward. Sige lang. Okay rin yun. Bulbutan ang inyong question. Pagunata ni Del. Miss Guapa. Dili ikaw. Ang inyong question mao kini. Question ni Chacha. Kana mag-video. Unsa imong pilion? Magpuyo una usa magpakasal o magpakasal una usa magpuyo? Daghang salamat, Papi. Ang akong pilion, mapakasal, una magpuyo. Para, Ano man? kay para ka na ako, mapakasal jud para nay panalangin sa atong kay Tag-an sa Ginoong Diyos. Mga kaigsunan, mga kapamilya, mga kapuso, si Chacha sa iyang panalangin. Kaninyong tanan. O karon ato ta sa iyang paris nga si ang silingan inong Billy si GR. Ang question mao ni, kapila nimo gusto musulti ang imong uyab o gigugma ka? Permanente ba o managsalang? Ngano man? May gabi kanyang tanan. Ang ako tumbangan pangutana kay managta lang. Kaya ang gugma, dili na siya isulti lang kundi buhaton. Si Manong GR o silingan nino'y Billy sa iyang buhaton ang gugma o ikaw tinuod anay. O mao kadto atong contestant number 1. Daghang salamat ninyo. Pinalabas ni Nick, question! Contestant number 2, come here! Ulbuta ang inyong mga question. Kantad. Ang question ni Bel mao kini. Kung ikaw, Bel, makadaog karon, unsa man ang imong mabuhat para sa mga tabayagnon? Daghang salamat sa manindot nga pangutana. Ang akong mabuhat para sa mga taga-tabayag, himuon ko kamo nga mga inspirasyon nga makalangkot ko sa akong pag-eskwela, nga makahuman ko sa akong kurso nga nursing para sa umaabot ng mga panahon, matabangan ko kamo sa inyong mga problema. Mayor! Si Bel pagka-kapitan. Kapag mantekap, nananakay kalantugi sunod eleksyon. Ang sunod na ato ang pangutanon, mausita. O kini ang pangutanon. Sa tanang presidente sa Pilipinas, sinsa sa iyong pagto ang pinakamaayo o ngano? Una sa tanan, may gabi kinatutanan. Ang presidente. Ako na bituan kay si Gloria. Anong si Gloria man? Bisag mo buot siya. Asa iya pagnanta para sa kalambuan. Small but terrible. Ingon pa sa in English. O dagang salamat contestant number 2. Mao kato ay ilang mga answers sa ato ang mga pangutana. Pinalabas binging kasi
pangutana. Ang pangutana ni Carl mao kini. Kung maabot ang panahon na kinahanglan ka mamili, kinsa imong pilion? Ang imuhang pamilya o ang imuhang uyab? Ngano man? Salamat sana pamilya. Umabot ang panahon na ako ngayon. Siyempre, ang akong pamilya. Ganong pamilya man? Ang uyab, pwede may ilisan, pero ang pamilya, dili. Bebe. Ang uyab, pwede makabiyak nato sa panahon na kinahanglan nato ang iyang presensya, pero ang pamilya, bisag kung saod na aghihapon sila. Si Carl sa iyang pagpili, pamilya gihapon. Pero hanggang GRDI. Ang iyang pangutana mao kini. Pili gihapon ha. Pilion iki mamili no lisod. Kinsa imong pilion? Ang tao nga mahigugma nimo o ang tao nga ako responde. Kinsa imong pilion? Ang tao nga mahigugma nimo o ang tao nga ikaw mahigugma? Mayong gabi sa tanan. Salamat papi sa pangutana. Unya ang akong tubag. Okay ni ang akong pilion ang tao nga nahigugma kanako kay kung ang tao nga nahigugma kanako dili mawala ang iyang gugma kanako bisan pag wala siya diha moadto ko sa tao nga akong gihigugma. Wala to daghang salamat. Ikaw mo kini si Grr. Dagang kining uyab. Ang kato sila ang contestant number 3. Kung ganun, musunod, mao ang pagpili sa mudaog sa mga numero nga ihatag namo sa pagsulod ninyo ni ining tennis court. Kung mahulbutan ang inyong numero, amo'y makadaog sa amo ang premyo nga ihatag. Mag-raffle mi dire unya ang katong mahulbutan namo na numero niya nato siya pares nga inyong numero